Mga igsuon, sa ikaupat na kaadlaw sa atong simbang gabi, ang Ebanghelyo nagpakita kanato sa pagka maayo nga modelo nilang Zacarias ug Isabel isip mga parents ni Saint John the Baptist. Abi ninyo, walay laing nasulat diri sa tanang Ebanghelyo nga nag-describe ani nilang duha. Diri ra sa Ebanghelyo aning adlaw. But it already speaks about everything sa ilang pagka-responsable nga mga ginikanan. Akong basahon ha, dayon mga ginikanan, palihog kog paminaw ug pamalandong. Silang duha nagpuyo og dalaygong kinabuhi atubangan sa Dios ug nagtuman pag-ayo sa tanang sugo ug balaod sa Dios. Ah, no wonder nga ang ilang anak si Saint John the Baptist maayong tawo tungod di ay sa impluwensya sa iyang papa ug mama. Mga ginikanan, para ni ninyo. Yes, obligasyon ninyo nga paeskwelahon ang inyong mga anak. But for your information, ikaduha ra na. Because ang inyong primary obligation is ipaduol og ipaduol ang inyong mga anak sa Dios. Maunang ang akong unang pangutana, ikaw, isip ginikanan, isip unang katikista sa imong mga anak, unsa ang imong gibuhat aron mapaduol ang imong mga anak sa Dios? Abi ninyo ako, as early as 5 years old, kabalo na kaayo ko magampo sa Santos nga Rosario kay gitudluan ko nilang papa ug mama. And for your information, ako kuyog sa akong magulang ug sa tanan namong mga silingan nga mga gagmayng bata. Galid nami sa Santos nga Rosario kada gabi, kuyog sa tanan namong mga silingan, mga dagko na, mga 100 to 200 kabuok sa among chapel kada gabi ina kami mga batang gagmay mag-lead. Usa na sa rason nganong nagpari ko. Ug abi ninyo, daghan kaayong mga santos nato nga nahimo silang buutan na bag-o ang ilang kinabuhi tungod pod sa ilang mga mama ug papa. To name a few, Saint John Bosco, Saint Augustine, grabe ni. Abi ninyo mga igsuon, kasaba na ako'y na-encounter nga usa ka bata, mga 2 years old pa. Maupay pagkat-on og istorya, nagkayungit-yungit pa. Normally akong gihagwa. Hello? Amin, amin, Father, amin, amin, dali, dali. Kabalo mo, gitubag ko sa bata. Piti yawa. Hoy! Kay di ay, ang iyang mama, grabe pod makapamalikas. Terrible. Grabe. Mauna nga ako ikaduha nga pangutana, mga ginikanan, unsa kahay nakatunan sa inyong mga anak gikan ninyo? Pero ayaw kabalaka mga ginikanan, dili pa ulahi ang tanan, maapas pa kaayo nato na. Mao nang akong hangyo, human ninyog tan-aw ani nga video, palihog ko i-share ni sa tanang ginikanan nga inyong nailhan, ilabi na sa mga ginikanan nga ang mama buros pa, no? Sila, ang asawa buros pa, or ginikanan nga naay mga anak nga bata pa kaayo, like 0 to 5 years old, or mga ginikanan nga naa pa ilang anak sa elementary. Palihog ko i-share ni nila, maapas pa na nato ang pagpurma sa ilahang relasyon sa Dios. Sila ang atong priority. Okay? Salamat ha!